Kung gibati nimon nga dili ka komportable, ayaw kabalaka, dili ka nag-inusara. Nahibalo si Jesus nga dili kanunay sayo ng tanan. Ug naglakaw siya uban kanato, bisan sa kalisdanan. Sa Mateo 10:34, si Jesus miingon, ayaw paghunahuna nga mianhi ako aron magdala og kalinaw sa yuta. Wala ako moanhi aron magdala og kalinaw, kundili espada. Morag katingadan, di ba? Apan gusto ni Jesus nga masabtan nato, ang pagsunod kaniya dili kanunay yano. Usahay, nagpasabot kini sa pagbarog alang sa unsay husto, bisan ko nga mga tawo sa atong palibot dili muyon. Gipahinumduman niya kita nga ang atong gugma sa Dios mo'y una, labaw sa tanan. Bisan kung lisod, si Jesus nagsaad nga mag-uban kanato. Sa dihang nahuman na siya sa pagtudlo sa iyang mga tinunan, wala niya sila biyayin nga nag-inusara. Kipadala niya sila uban ang kaisog ug paglaom, nga nahibalan nga ang gugma sa Dios nag-uban kanila. Karon, samtang nag-atubrang ka sa imong kaugalingong mga hagit, hinumdomi gitawag kita ni Jesus sa paghigugma, sa pagmaisog, ug sa pagsalig kaniya. Bisan sa mga higayon sa panagbangi, ang iyang kahayag nagdanag pinaagi kanato. Maglakaw kita sa unahan, uban ang malumo nga kasing-kasing, nga naggupot sa saad ni Jesus, kanunay siya nag-uban kanato, nga naggiya kanato ngadto sa kahayag. Hinaot nga punon ka sa iyang kalinaw karong adlawa.